kawang lang ang tanan natong tinguha nga tawhanon. Kawang lamang ang paghago o pagtigong para lamang sa kaugalingon. Bisan pang nananimo ang tanan, bisan pang may munaking kalibutan. Apan kung si Jesus wala ni mo maangkong, mahimong sayang lang o kawang ang tanan. Kawang lamang ang tanan atong paghago, kung kinidili para sa Ginoo. Kawang lamang ang tanan, kawang lamang kung ang gusto nga tawanon may sunod ta, kay dili ta madawat ang langit nun nga ganti, nga giandam na sa Dios, nga giandam na para lang kanato. Apan ko ang Ginoong si Jesus atong naangkon, og ang iyang mga pulong mawisundon, o maghagota sa iyang mga sugo. Dili gyud makawang ang tanang paghago para sa Ginoo. Wala gayoy makawang ang tanan niyang gantihan, ang tanang paghagota nga para kang Hesus. Kawang lamang ang tanan atong paghago, kung ginidili para sa Ginoo. Kawang lamang ang tanan, kawang lamang kung ang gusto nga tawhanon may sunod ta, kay dili ta madawat ang langit nun nga ganti, nga giandam na sa Dios, nga giandam na para lang kanato. O salihukan na ang mga sugo sa Dios, aron madawat ang hingpit nga ganti, nga langit nun kawang lamang ang tanan atong paghago, kung kinidili para sa Ginoo. Kawang lamang ang tanan, kawang lamang kung ang gusto nga tawhanon may sunod ta, kay dili ta madawat ang langit nun nga ganti, nga giandam na sa Dios, nga giandam na para lang kanato. Kay dili ta madawat ang langit nun nga ganti,
Ngagiandam na sa Diyos, ngagiandam na para lang kanato.